Arestado ang usa ka lalaki. Human gikulata ang iyang kaugalingong inahan. Ang pagpangulata nakuhaan pa og video. Gibasol matud pa sa sospek ang iyang inahan nga mo'y hinungdan daw sa ilang pagbulag sa iyang live-in partner. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sa cellphone video, makita kini usa ka lalaki nga ginasumbag ang iyang inahan sulod sa ilang balay sa Purukwan, Barangay Surup sa Governor Generoso, Davao Oriental. Makita usab ang buntis nga igsuon sa lalaki nga nagpakaluoy nga undangan na ang pagpangulata. Apan, gibira pa niini ang iyang inahan o gisumbag sa likod. Gani nakita pa kini sa minor de edad nga anak sa igsuon sa lalaki. Kinsa bidagan palayo og dito na nangayo og tabang sa mga silingan. Sa laing video, makita sa ngit-ngit nga bahin sa gawa sa balay ang lalaki ug inahan ni ini. Kinsa pa dayong ginasumbag sa lalaki. Gireport sa mga silingan ang hitabo ngadto sa otoridad ug naaresto ang lalaki nga usa ka 33 anyos nga mananagat. Ang suspect natin, nahuli natin is doon na pumunta sa kapitbahay. Doon siya nagtago. Pero naituro naman natin ang mga barangay tanod at ang mga witness natin kaya nasundan natin at nahuli natin. Sa investigasyon sa kapulisan, gisulong matud pa sa sospek ang balay sa iyang inahan pasado alas 7 Lunes sa gabi. Mayroon silang mga alitan before kasi nga iniwan ito yung asawa niya, anong kalibin niya, itong si suspect natin na si Mario. Kaya nung nakainom siya that time, siguro binalikan niya ang mga nakaraan niya na galit na noon ang dahilan na nagalit siya sa mother niya. Sa mga litrato, makita nga nang hubag ang mata sa 51 anyos nga inahan ug dunay mga bunog ug samad sa lawas. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao kaniya, gisaysay niya ang kasakit sa iyang gibati gikan sa kamot sa iyang anak. Hindi yun nakita, sir. Diabetic pa ko, sir. Hapit na maakyat akong ulcer. Nagpakiluoy ko niya, sir, nga undangan ko niya kulata. Gipaong gani niya ang suga, sir. Wala ni makitaan nga video sa akong mga apo. Sakit di kayo, sir. Akong kilid, ito yun. Murag yung nangabali akong bukog. Sumala niya, nasuko ang iyang anak tungod gibulagan kini sa iyang live-in partner. Pero giistorya lang daw niya ang live-in partner sa anak. Tungod ginapasagdan ramatod pa sa live-in partner ang ilang mga anak, kumuadto na sa lawod ang sospek. Ikaupat na matod pa ang higayon nga gikulata kini sa iyang anak. Gipapriso na niya kini kaniadto tungod sa maong rason. Apan nakagawas lang kay nagpakiluoy kini kaniya. Apan karon, desidido na siya nga kasuhan ng anak kay nahadlok na siya. Kay gibaharan ni ini ang iyang kinabuhi. Katong naagi, sir, nakapasaylo ko sa iya, ha. Kay wala na ko, kuhan lang yun. Karon, sir, wala na yun ko gibati. Kaluoy sa iyang gibuhat na ko, sir. Pagdi yun ako pakiluoy nga. Undangan ko niya kulata, gitinuod yun ko niya. Kay guwa ko gidagan, ani akong anak, sir, pat yun ko niya. Kaya nakakita na siya sundag. Samtang nagpakaluoy ang sospek sa iyang inahan, sulod sa prisuhan. Unya karon unsa gid chat sa imong asawa, imurang anak ni iyang kwaon. Napasakaan na og kasong less serious physical injury ang sospek kinsa wala pa mihatag og pahayag. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.